the way, nagpasalamat ko ni Pastor Jasper. Pastor, musalot din ko ni Pastor. Kaya mabless din ko sa mga kinabuhi. Thank you, Tibanban Baptist Church, sa inyong kaayo din. Maayo kayong ginos ng kinabuhi o inyong ipadayag ko ni sa matagusan. So, karong buntaga, akong fokusan ang gugma na po sa Diyos. Last night, atong gitunan ang grasya sa Diyos. So, ang grasya di ay dili ng pagkaon sa lamisa. Well, expression or result na sa grasya sa Diyos. Pero kung gitunan kagabi nga ang perfect demonstration sa grasya sa Diyos, ang paghatag niya sa iyang anak na si Jesus. Mao ni ang gihatag sa Ginoo nga dili ka deserving. Wa sa nagulat og balos ug ang pag-focus sa imong need. And kagabi atong gitunan nga pasalamatan din nato ang Dios bisan pa sa mga problema. Kay sa mga problema ta ni mature, sa problema ta ni balik sa Ginoo, ug sa mga problema ta na bag-o. Karon usab ang gugma na pud niya. Ako nagtuo ko ha, wala na ta nagkinahanglan pa og mga banggiitan nga mga speaker para lang ma-revive ang sa church. Igo na nga masabta na to ang nature sa gugma sa Dios. Mutukmod gyud din nato sa paghimog desisyon. O kung masabta na to nining buntaga ang kinaiyahan sa gugma sa Dios, maulaw ta mutalikod gyud niya. Kung tuguti ko, balikon nako ang gugma sa Dios. Saysayo na ko ni balik, i-remind ti ka unsa ang gugma niya sa imuhang kinabuhi. Now, naata sa usa ka henerasyon nga ang tao na anay nagkalain-lain nga description o definition sa gugma. Para sa uban, ang gugma is about chocolates and flowers. Huwag mo kabantay sa Facebook. Kaya itong mga nanay mo, di na kini-relate, pero kani sila, kani mga batanon, daghan ginig na ilahang gugma. Dali na sila kiligon, di ba? O tanaw sila Facebook, yan naaga ni babay, gitagaag roses o chocolate sa iyang hinigugma. Kiligon din na sila. Magping-ping din nilang aping. Ang atong mga young generation, excited kayo sa gugma. Dali kiligon. Oh, mo pag gani pag-uyab, nagplano-plano na yun. Asa tapuyo puhon. Di ba anak mo mga youth? Oh, excited na kayo mo ma-inlove, maminyo niya, mapagani ka pamilo sa habol pagmatas buntag. Di pa gani ka balo manghugas og plato. Excited ang mga young generation sa love. Para nila once a day takas mahalong restaurant kadto pa yung restaurant nga naglutaw-lutaw sa dagat. Nanay violin nga nagsigpatulog bitaw. In love na kayo ng feeling. Abi ni mo, balik, story sa takadali. No, way back, mga pila ka tuig, nakita ko mga medyo dili kay black o buhok, murag ka-relate na sila sa mga karaang kapanahunan. You know, ato mga nanay o tatay, lola o lolo, lagi biya ang ilahang gugma sa una. Akong lola, pastoryahon, pagpanguyab sa kong lolo, sa kong lola, pila ka bulig nga saging iyang gihatod silang balay. Di ba mga nanay, tatay, kaabot mo ana? Ha? Oh, sila din ka-relate. Pabughaon pagkagkahoy, pasag-ubon pagkagtubig, oh, nangatawa sila tatay. Mo siguro na. Para nila sa una ang love, dili tong pinakadaghag text, pinakadaghag load gihatag. Dili, padaghan nagbaboy nga gihatag. Padakuay hektarya nga daruhan nga gidaro. Mo na isukdanan sa gugma sa una, ingon pa nila. Karon gani, lahi na, no? Daghan na kay mga chichi-burichi ang love. Matingala ka, ano nag-traffic diha? Na dito'y nag-propose sa highway. Ang wedding karon na nay mga kasal ilalom sa dagat. Siguro saan lang gununaan sa tao. Nagikasal ibabaw sa kawan sa panganod, nag-eroplano. Nagikasal sa lasang. Nagulat kung nabay kaston ilawom sa bulkan. Mormonay pinaka-trending siguro mahitabo. Kung mo kabantay, grabe kayo ka
common og sikat ang gugma. Gani sa aspeto sa salida, hilig mo mga movie din ang mga nanay-tatay na to, hilig niyo yung Eddie Garcia, Fernando Po, kini mga modern girl, hilig na ni silang mga mga kisa mga Hollywood actors and actresses. Dili ko ito, no? Nailahan ako si si Popeye, si Naruto. Tanawa sa mga movie, tanaw kag comedy na I love story. Horror na I love story. Action na I love story. Bisag mga salida nga suspense na I love story. Di mawala ang story sa gugma. Kay mukuha yung attention actually ang love. Nagis something sa love nga mukuha yung attention sa tao. Kay ang tao man gud gidesign sa Ginoo mahigugma ug higugmaon. Mao nay design sa atong kinabuhi. Muna ang tao iya gyud tabukon ang pila ka dagat. Lamyon ang tanang kalayo magpasikat para makuha lang ang gugma. Ang tao gidesign mahigugma gyud. Now sakit lang una-unaon sultihan ti ka ang gugma sa tao mulubad lang. Dali mabag-o ang love sa tao. Hinugdon ko sa isa ka local na celebrity dinhi sa Pilipinas. Gikasal sila ug ang ilahang gasto worth 500 million pesos. Kadako ana, kasal lang na ha. Karon bitaw ang kasal mo maka-pressure. Oh, grabe ang kasal karon maka-pressure. Kay mahal na kaayo ang kasal. And gikasal sila worth 500 million pesos. Pagkaugma, human silang kasal, human silang honeymoon, pagkaugma, nagpinirmahay og divorce. Inana kadali mausab ang love sa tao. Wa mo kabantay sa una katong uyab pa mo. Alam, darling, may mumuhoy mong akong ay niyong akong pahiran. Ay, kiligod po ka. Ika-sweet game niya. Karong naminyo na. Dagan magkakaon ay mumuhoy mong pataka lang ka. Paulaw lang ka. Sa una, nanguyab pa si Bana. Magdagan-dagan, magugod-gugod pa sa plaza. Gugda ko. Pinaslow mo, bitaw. Gugod, darling. Kuman namin yun, nanay na pulong kanak. Gigugod gapon, pero sundang na. Di ka muli din yan. Huwag kayo uli-ulit balay. Nag-usap-usap ang gugma sa tao. Dili ba pinoon? Pero lahi ang gugma sa Diyos. Amen. Dili mulubad ang iyahang gugma. Kung unsa ang paghigugma sa Dios kang Abraham, kang Moses, Elijah, taliwala sa ilang kapakyasan, mao gyapon gugma ang gitanyag sa Dios nimo karon. O kung gidescribe sa kalibutan ang gugma sa roses, chocolates, proposal, mahalon nga wedding, lahi ang description sa Bible sa gugma. Dili nindo tan-aw. Ang love gidescribe sa Bible sa usa ka kinabuhi nga namatay sa cross. Dugo nga miagas, lawas nga nalata, gilatigo, gibiay-biay. Pero mo na perfect nga demonstration sa gugma. Ingon ang Romans 5:8 nga gipakita sa Dios iyang gugma pinaagi ni Kristo Jesus sa kamatayon sa cross nga sa makasasala pa ka gipakamatyan ka sa Ginoo. Lahi sa description sa kalibutan. Ug kana nga gugma maunay ni bag-o sa imong kinabuhi. Now, tuguti ko sa pahinumdum sa tao. Kay balo ba ka? According sa survey, ang mga bata daw nga nagdakop sa pamilya nga puno gyud sa gugma. Ano bitong pamilya nga naagid ang gugma? Inigdako daw sa bata, kanang bata dako kayog chance, dako dili tanan pero dako chance nga mahimo na siyang malipayon,
positibo sa kinabuhi, successful, dili basta-basta ma-discourage, basta nadapadako siya sa gugma. Ug sumala pod sa survey, ang mga kabataan nga nagdako sa ilang pamilya nga uhaw sa gugma, inigdako niya na nga bata, puro na negative, walay self-confidence, unya dali ma-discourage sa mga problema, o kasagaran dili mahimong successful. You know, basic need sa tao ang love. Ug mao nay isa sa pinaka-importante nga need pud sa tao ang gugma. Way back siguro mga 15 years ago or 10 years ago, na isa ka banda sa secular, sikat nga banda, ug na sila'y kanta, first release sa ilang song entitled Where is the Love? Where is the love? Ug ang content sa maong kanta nag-ingon didto, asa na ang gugma? Ngano ang kalibutan na puno og kriminalidad, violence, terrorism, patay, bombing, gera. Asa na ang gugma? Ug masabtan nimo ang writer sa song, uhaw siya sa tinuod nga gugma. Nganong puro hatred ang nagpuyo sa kasing-kasing sa tao. Og that time ako naka-realize ko nga ang tinuod nga nangita gyud sa tao ang gugma maong iyahang kalag. Nay something apart sa tao nga di gyud ta matagbaw sa kwarta. Ingon yung mama sa una, pagminyo na lang doon kay para wa na kay problema. Ali nagminyo ka, ay nisamot ang problema. Ay eskwela dong nakanindot ka kurso, nindot ka trabaho, wala na yung problema. Ay ni graduate ka sa college, mahalon kay kang trabaho, naagi hapoy problema. Natingala ka na something sa tao, naaman tay kwarta, naatay relationships, natay family, natay kadaganan, pero may something missing sa kinabuhi sa tao. Ug tinuod mao na ang gugma, ug walay laing makasatisfy niya na ang gugma sa Dios. Amen. Once masabtan nimo ang gugma sa Dios, tagbaw gyud ka spiritually. Kung naa may kulang sa imong kinabuhi, sa imo nang unod. Pero lingi ang imong kalag, tagbaw na sa gugma na sa Dios. Ug yes, ang tao nagkinahanglan gid og gugma. Ang love, isa ni ka-powerful kay nga butang. Daghang mga tao nga nagbag-o tungod sa ilang hinigugma. Giingnan adi na taga-pasudlog balay kung di nimo nabiyahan. Gibiyaan. Powerful ang love. Usa ka dominant kayo nga emotion, feeling ang love. Na isa ka amahan, ang amahan usa siya ka trabahante sa isa ka bridge. Isa ka tulay. Iyang trabaho, pinduto niya ang green, muabli ang tulay. Sa ilalom sa tulay, muagi ang mga dagkog nga mga barko. Pinduto niya ang red, musirado balik ang tulay, muagi ang mga sakyanan sa babaw. Muna yung trabaho. Nasa isa ka anak, 7 years old nga anak. One time, iyang gidala iyang bata sa iyahang trabahuan. Samtang naa siya dito babaw nga bahin sa iyang office, iyang bata iyang gitugutan magdula-dula sa iyang gamay nga bola dito sa tiilan sa tulay. Sa walang damha sa amahan, naikusog kay nga busina sa barko nga iyang nadungog. O paglingi niya, pila na lang ka meters away, ang barko padulong sa tulay. Pagtanaw niya sa tulay, sawa pa sa nipindot sa green. Paglingi niya sa ubos, iyang nakita ang iyahang gamay nga anak. Nagdula-dula sa bola. Og tanaw samahan nga kung iyang pinduto ng green ug moabli ang tulay, malata gyud ang iyang bata didto sa mga puthaw. So yung gihimo, iyang gisagitan niyang anak, "Nak,
Palayo niya, samtang si tanaw sa barko. Si busina ang barko, si sagsaya, napahawa niya na. Nilingi iyang bata, og tungod sa distance, wa kay naklaro sa bata, nilingi iyang bata, og mipahiyong sa iyang daddy. Og nagdula-dula ni hapon sa bola. Pinagkatapusang sagit sa amahan, napahawa niya anak. Naay duha ka choice ang amahan lang. Iyang luwason ang pila ka libo nga mga tao sa barko nga dili niya kaliwat, dili niya ikunsa, wa sa kaila, o ayabang luwason ang kinabuhi sa iyahang anak. Abi nimo ang amahan nagsigsag-sagit nga wa sa kabaw sa iyang buhaton, mulingi siya sa anak, mulingi siya sa barko, nagsigig busina ang barko. Ug mipiyong sa siyang mga mata, piyong sa siyang mga taog, misagit sa paghila kung iyang gipindot ang green nga button. Kay balumon sa initabo. Hinay-hinay na dungog nimo ang pagtingog sa mga puthaw sa bridge. Hinihinay ni abli ang bridge. Ug pagtan-aw niya sa iyang bata kay balumo, hinay-hinay in taon, gikaon ang iyang bata sa mga puthaw, sa tiilan, sa tulay. Ug way nahimo iyang amahan kundi ang pagsaging ug ang paghila para sa iyang anak. Ug sa pikas bahin, nadungog niya ang hugyaw sa mga tao, nagpasalamat kay naluwas, kay giabli ang tulay. Ug sa pikas bahin niya nadungog ang paghilak ug ang pagsabaw sa iyahang bata. Isa ka simple nga illustration sa kadako sa gugma sa Dios. Gipadala sa amahan iyang bugtong anak nga si Jesus. Sa panahon nga nagdupa si Christ sa cross, musigingon ni Christ sa takna sa alas 12, Diyos ko, anong gibiyaan mo ako? That time, gikan pang Punto Pilato, gikan pa sa Garden of Gethsemane, gikulata atong Ginoo, gikadinahan, ug ngadto sa tubangan sa kadagkuan, gilatigos siya pila ka panit ang nangalaksi sa lawas ni Christ. Nakita tutanan sa amahan. Nakita niya ginihinay o guba ang lawas ng anak na si Jesus sa cross hangtod sa katapusan niyang gininhawa. Nakita niya tutanan. Gipili niya nga mamatay ang anak sa cross. Tungod lang luwason ang pila ka tawo nga wala gid niya nailhi, dili niya kaliwat ug ingon ang Bible iya pag yung kaaway mauna ikaw. Ikaw na higalag suod og ako. Kaaway ta sa Dios. Di tagaan tagbugtong nga manluluwas sakripisyo sa atong lugar. Namatay si Christ sa cross. Gikaon si Christ sa tulay sa kamatayon. Ug naghugyaw ta karon sa kalipay kay tungod niya naluwas kita. Amen. Giluwas ta sa Dios pero way back 2,000 years ago. Gihatag niya ang iyang anak nga si Jesus. Unsay pinakadako nimong sala sa kinabuhi? Ayun, no? Mura ganang butanga ang maayo kita mo secret. Unsang pinakadakong sala nga imong nabuhat? Ako daghan kong sala. Nga bisan akong pinakasud nga higala maulaw ko mo share. Daghan tag sala. Dili nimo ma-value ang gugma ni Christ kung dili nimo hinumduman ang imong sala. Hinumdum ka. Last month, last year, 10 years ago, nag-enjoy ka sa sala. Nasayod ba ka matag ngisi nimo, matag enjoy nimo ni adtong sala, isa to kalatigo sa lawas ni Christ. Katong panahon nga nagsalong-salong pa ka sa lapok sa sala, usa to ka balde nga tulo sa dugo ni Jesus sa cross. Matag enjoy nimo sa imong sala, usa to ka latigo sa sundalo nga to sa lawas ni Christ. Tanang sala nimo nako sa kalibutan mo to'y hinungdan si Christ gipatay sa cross.
Munang dili gid pwede i-preach ang gospel, mag-celebrate ta sa atong gugma, kung di na to masayran unsa kahugaw ang atong sala. Kay kung unsa ta kahugaw sa salain anak, kaitom ang giagian ni Christ sa cross. Amen. O kung namay butang nga atong pasalamatan, nawa na ta naglunang sa sala. Giangkon na ni Christ, giingon ng Bible, wala lang niya bayri ang atong sala, siya ang nahimog yung sala. Sadyang namatay si Christ sa cross, nagdupa siya sa cross, wala niya gi-give up ang imong cross. Gikan pa dito sa kadagkuan, pila ka meters, kilometro gipasa ni Christ ang cross padulong sa Golgotha. Ingon ang Bible, kapila siya nahagba, nibangon siya. Giluwaan siya, mibangon siya. Gipurong-purungan sa tunog, mibangon si Christ. Kinsagod ka nga pakamatyan kas Ginoo. One thing nga nagmotivate ni Christ na padayunon ang pagpalansang sa cross, ang iyahang gugma para nimo. Gi-give up niya yung trono sa langit. Gi-give up niya ang choir sa mga angels sa heaven. Ingon ang Bible nga gialirungan si Christ sa langit, ang choir sa angels sa isa ka throne, malipayon, satisfied na si Christ sa langit. Pero iyang gibiyan ang langit o ginaog ang imong cross. Gi-give up niya ang iyahang life sa cross para nimo. Ug unsay imong mag-give up pud sa Ginoo para niya? Na ba kay mahatag sa Ginoo nga libre para niya, knowing nga gitagaan ka sa Ginoo sa libre pod para ka makaangkog kaluwasan. Na isa ka inahan, nagpuyo sila sa bukid. Nasa'y pinangga kanya nga anak nga dalaga. Na isa ka fear ang mama, nabalaka sa nga basin one day iyang anak matintal sa kalibutan ug mulayas ug mupuyo na sa syudad. Usa ka buntag nahitabo gyud ang iyang gikahadlukan. Pag-abli niya sa kwarto siyang anak nga dalaga, bakante na, wala na ang bag na paborito siyang anak, nakuhaan niya yung mga sinina ug naay note na kabutang, "Ma, pasaylua ko." Ang gihimo sa inahan, dibati sa kahadlok, nasayod siya asa padulong ang iyahang anak. Giadto niya ang syudad, gipangita niya, gipangutana niya tanang police station, train station, mga hotel, mga kananan, kung naa ba sila nakit-an nga dalaga, inani ang naong, nga niagi didto, wala siya'y nakita. Miuli siya sa ilang balay, iyang gibaligya ang tanan nilang kamtangan, ilang basakan, ilahang mga hayop, ug ang halin nga kwarta, iyang gipaprint og mga flyers. Ug dito sa flyers na dito ang naong sa iyang bata, ug nasa gisulat dito nga gamay nga note. Iyang gipang distribute ang mga flyers sa mga station, tindahan, mga hotel, mga restaurant. Iyawat na lang basin mabasahan sa iyahang anak. Diin man pila ka bulan ang milabay sa isa ka hotel. Naay minaog isa ka sexy kayo nga dalaga. Nakapula iyang skirt, pula kay lips, baga kay eyebrow, dako kayong mga earrings sa iyang dalunggan. Tapad sa babae nga dalaga, isa ka lalaki, gikan sila sa hotel. Minaog sila gikan sa hagdanan, padulong sa lobby nga table. Nakitaan sa dalaga ang isa ka flyers, iyang gikuha. O gabi nimo, natingala sa kay nakitaan niya iyang naong sa flyers. O pagtanaw niya siyang naong sa flyers, unang misulod siya munahuna, gikan gyud ni sa akong inahan.
na ay note na kasulat dito kilid sa iyang naong nga nag-ingon, Nak, wala ko'y labot sa imong sala. Wala ko'y labot unsa ka kalayo nako. Dugay na tikang gipasaylo. Please, balik na sa atong balay. You know, hinihinay mitulo ang luha sa dalaga. Iyang nasabtan nga mismo iyang inahan ang nangita niya. You know, ang Bible, gikan sa Old Testament, ngadto sa New Testament, isa lang ang message dinhi. Isa lang ang mensahe dinhi. Ug ang content o mensahe nini nga mao nga libro nga gikan sa Dios, nag-ingon nimo, wala ko'y labot sa imong sala. Wa ko'y labot unsa ka kahugaw. Gibayra na sa akong anak nga si Jesus imong sala sa cross. Andam na tika pasayloon. Balik na dinhi nako. Munay message sa Dios sa imong kinabuhi. Dili ni mahitungod sa imong sala. Dili ni relihiyon. Ang gugma sa Dios siya nagipadayag sa cross. Something nga imong ma-realize nga dunay naghatag og bili sa imong kinabuhi. Amen. Ug wa say labot unsa ka makasasa, backslider ba ka sa church, nga ba ka nahiubsan sa iglesia, wa ba ka kailapa sukad og kaluwasan nining orasa kung imong itugyan imong kinabuhi sa Dios. Dawaton ng Ginoong Hesus, dunay dako kayong selebrasyon sa imuhang kalag. Powerful ang gugma sa Dios. Mao ni nagtukmod niya nga iyahang ingnon iyang anak naog sa cross, ihatag imong kinabuhi para nini nga mga tao. Ug powerful ang gugma sa Dios tungod kay mismo si Christ voluntarily mingon siya, amahan ako, ihatag akong kinabuhi nining atong mga kaaway. Hinumdumi daw ang imong kinabuhi. Unsay ikabalos nimo sa kaayo sa Dios? You know, one time si David, ingon sa Lord, unsay akong ikabalos sa imong kaayo sa akong kinabuhi. Daghan kay pasalamatan ng Ginoo. Daghan kitag pasalamatan para sa Ginoo, higalay suba. Kabalo mo, ang mga apostles, nangamatay silang kabus. Wala sila'y mga katigayunan. Wala sila'y mga bank accounts. Wala sila mga gold and silver. One time si Peter kita siya makililimo sa siya, wa ko'y bahandi, wa ko'y gold, wa ko'y silver, pero sa ngalan ni Jesus lakaw. Wa sila katigayunan, pero namatay silang malinaon ug kontento silang kinabuhi. Kay ang tinuod nga pagpanalangin sa Dios wala lang sa imong nakumkum, kung dili naa sa nagpuyo sa imong kasing-kasing. Amen. Butang nga magpasalamat ka. Bantay mo sa Sermon on the Mount. Sa Sermon on the Mount, si Christ naghatag og usa ka unique nga description sa blessing. Ang kalibutan kabalo ka moingon, well, so, blessed man ang material blessing. Blessing sila. Pero usually ang kalibutan nag-focus lang sa material. Blessed ka kung nakainindot nga balay. Blessed ka kung nakainindot nga sakyanan. Blessing na sila pero dili lang diha taman ang blessing sa Dios. Kabalo mo sa ingon ni Christ sa Matthew chapter 5, bulahan ang nagakaguol. Bulahan ang nagaantos. Bulahan ang nahutdan. Bulahan ang gipang persecute. Bulahan ang gipang daog-daog for the sake sa ngalan sa Dios. Kaya ang tinuod nga blessing higalay igsoon naa sa imong nadawat ug nagpuyo sa imong kasing-kasing, wala sa imuhang nakumkum. Amen. Ug ingon din si Christ, rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. Kaya ang tinuod nga pag-ani nato sa blessing higalay igsoon one day dito sa langit. Amen. Munang kung walang-wala man ta usay ni mga problema, emotionally, relationship, feeling nimo maragwa gi-provide sa Ginoo ang imong need, hulata ang langit higalay igsoon. Hulata ang langit.
Nawa ko masayod sa imong commitment karon. Sa ko nag-ingon, dili ka ka-celebrate sa tanang butang hangtod ninyo masabtan ang gugma sa Dios. Last na story akong ihatag. Na isa ka missionary pastor, uban sa iyang asawa ug ang tulo nila ka anak. Gipili nila nga magmisyon sa isa ka bukid ug wala pa gyud sukad na civilized na lugar sa India. Naay mga tribo dito ug noon ang mga tribo nga mga kanibal, mukaon ug unod. Gipili sa missionary pastor, wa sila laing gisaligan, gawas lang yun ang Dios. Nipuyo sila pila ka bulan, gi-introduce, gi-welcomean pud sila sa tribe. First 2 years nila, nagpuyo sila, nag-study sila sa culture sa tribe. Himo sila gamay nga payag, kaon sila sa ilang kinananan, inom silang inimnan, ug sa uban pa. Abot og 3 years, nigsugod nag-ministry ang American pastor. Nisangyaw sa ni Christ. Grasya sa Ginoo na ay tulo ka pamilya ang na-convert ni Christ. Pero ila tong gitago-tago kay bawal sa ilang tribo mahibaw-an nga dunay laing pagtulunan nga misulod. Death penalty, espada ang katapat, ang kapalit kung musuway ka. Sa wala damha, nakaabot sa ilang head sa village ang maong balita. Nga dunay pipila ka pamilya nga mi-adapt og lain nga teaching may tungod nining gitawag nining maong pastor og Jesus Christ. So nagpatawag ang maong leader, gipatuyok niya ang tanang villagers. Naa sa taliwala ang pastor, iyang asawa ug iyang tulo ka gagmay nga mga anak. Ningon ang leader, "Sir, tinuod ba nga nagtudlo ka niningalan nga Christ?" "Yes, sir." "Tinuod ba, sir, nga kining tulo ka pamilya dinhi imo ning gi-convert sa imuhang Kristo?" Dunay confident nga tingog, "Yes, sir." "Kabalo ba ka, sir, ang bayad sa imong gibuhat? Pwede ti ka kuhaag kinabuhi at tubangan sa mga tao tungod sa imong gidala nga problema." Miduko ang pastor uban niyang pamilya og nag-ampo sa hilom. And taon-taon miabot ang mga sundalo sa mga leader, nagdala sa ilang mga pana. Ug miabli sila silang pana og dito gipoint sa pamilya sa mga missionary pastor. First challenge sa leader, "Sir, imo ba nang i-deny ang imong Christ at tubangan nining imong gi-convert nga dili na tinuod o ang kinabuhi sa imuhang mga anak?" Kabalo mong gihimo sa pastor, miduko siya sa iyang mga ulo, gibayaw iyang mga kamot, samtang naghinilakay iyang asawa o iyang mga anak, o gikanta niya ang first stanza nining nga song. "I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back." Abi no paghuman niya kantap, nahaba ang tulo niya ka anak mismo sa paa sa iyahang asawa. Ug ito mihugyo ang mga tao uban ni sagit ayon, puni pa na ang pila ka pamilya ni hilak. O ang iyang asawa midangoy-ngoy migako sa iyang mga bata nga wala na kinabuhi. Ug mihilak ang pastor, mihangag sa Ginoo walay gibuhat ang sigig ampo. Ug sa second time miingon ang leader, "Sir, sa ikaduhang higayon." Diabli na pud sa mga sundalo ilang pana ngadto na pud sa asawa sa preacher. "Sa ikaduhang higayon, imo bang i-deny ning imong Christ or ang kinabuhi sa imong asawa?" Usa kusog nga sagit, mihilak yang asawa, migakos sa iyang bana, walay laing words. Nagkahiusa sila sa ilang desisyon.
ug sa kusog nga sagit ug mihilak midangoy-ngoy ang preacher mingon sa, "Though no one join me, I still will follow. No turning back." Bisag walay musunod na ako, musunod ko ni Christ ug dili na ko musibog pa. Kay balo mo sa nitabo, nahagba iyang asawa dito mismo sa paa sa maong preacher. Ug ang tanang villagers nanay nang hilak ug namula na ang leader. Ug mingon ang leader, "Unsa may naa nining imong Christ? Nganong andam manumuhatag sa kinabuhi nining inyong Kristo? Nabay something nini." Ug taud-taud mihilak ng tulo ka pamilya. "Please sir, ayaw in town mi pa ipa-give up. Di na mo gusto i-deny amo na sabtan." Ug sa last challenge sa leader, giabli na po nilang mga pana ngadto na nagpunto sa maong preacher. Ingon sa, "Sir, nangurog ng tingog sa leader ug namula na yang naong. Last chance. Imo bang i-give up ning imong Christ? O mao na ning katapusan sa imong kinabuhi?" Ug sa katapusan mihangad ang preacher, andam na sa pagtugyan sa iyang kinabuhi. Ug giawit niya ang katapusang stanza sa song, "The world behind me, the cross before me." Ang kalibutan nasa akong likod, pero ang cross nasa akong atubangan. Nasayod ko, asa ko padulong. Di na ko buhian akong desisyon ni Christ. O dito natapos ang iyang gininhawa. Ang pastor, iyang wife, ilang tulo ka bata nahagba atubangan sa village. O dito mihilak ang tulo ka pamilya, midagan sila tunga ilang gipanggakos ang patay lawas sa maong pastor, sa maong wife, sa maong mga bata. O sila ang mipuli pagstorya. Isabisan kami, di mi kadinay sa Christ namong nadingo nadungog. Kami apilan na lang mikuha. Di man namo gusto musupak mi sa balawd, pero na something of pwersa nga nag-convince namo nga tinuod ang Kristo nga among nadawat o gibag-o mi niya. Og nanghilak ang tanang village og sumala sa history ni anang adlaw na-convert ang maong leader sa village ni Christ ug ang entire village nag-celebrate diha kang Kristo. Amen. Kay once masabtan nimo ang gugma ni Kristo sa imong kinabuhi, walay bili ang tanan. Basta si Christ ang imuhang padulngan. Amen. Wa ko masayod sa imong problema. Pero kung wala ka ni simba og church, dili ang ngayan ng Ginoo himuan nimo niana. Kung naman kay nasiluan sa church, igo ba na nga rason nga musibog na ka sa pagsimba? Kung na kay dili mao nga nahimo kagahapon, nabay sala nga di mapasaylo ang Ginoo. Unsa may rason nga nung taphaw ang atong pagpangalagad? Ang choir lang ba ang dasig? Ang music team lang ba mo kantag hallelujah, praise the Lord? Ikaw, naalam ba ka sa likod pirmi? Magsige lang makaghatag og excuses. Dili ko pwede, dili ko available, wala ko'y time hangtod inigbalik sa Ginoo. One day mo atubang ka ni Christ, mangutana, unsay mong gibuhat para nako, unsay mong tubang? Pila ta ka years ni mong Christian? I'm sorry church, di na ko tuyo i-offend ka. Pero kung mo ni way para mapukaw ka sa imong pagkatulog, so be it. Ang Ginoo nangitag katawhan, labi na sa katapusan mga adlaw. O kung naamay saluhan nato sa pagpasalamat, ayang grasya, kuyang gugma, nga walay paglubad, nabuhi ka tungod sa grasya sa Dios. Amen. Na problema ka sa imong bana, sa imong anak nga badlungon, nganong di nimo introduce ang gugma ni Christ? Kung unsa ka gibag-os Ginoo, imposible ba bag-ohon siya pod sa Ginoo? Church, pagpakabana sa gugma sa Dios. Buhi pa ka tungod sa iyang gugma, ug mamatay ka tungod sa iyang gugma. Muna ingon si Paul, nabuhi ko para sa Ginoo. One day mamatay ko para gihapon sa Ginoo.
Muna pinakadako nga thanksgiving ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Pwede ta manindog palihog. Kung atong pamalandungan ang mensahe sa Dios ug atong desisyon, himog desisyon nining orasa. Ayaw sayangi ang conviction sa Holy Spirit. Talikdi mong sala, talikdi mong pagpagluod, talikdi ang tanang nakababag sa iyong pagpangalagad, balik sa Dios na kay daghang mahimo para niya. Ayaw taguhi mong talent, imong abilidad, ang imong kinabuhi, gibayran ka ni Christ sa cross, deserving lang imo nang ibalik niya. Himong desisyon nining oras sa ibduko imong mga ulo, kantahon nato ang pipila ka linya sa mong kanta nga gikanta sa mong pastor dito sa village. Punta mo niya itong desisyon. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Though no one join me, still follow. Don't you with me, I still will follow. Though none go with me, still will follow. No turning back. No turning. The world behind me. The world. Amen. Commitment, church. Atong ibayaw ang cross ni Christ. Amen. The cross before me. The world behind me. The cross before. No turning back. Amen. At balik ko ng first linya sa stanza. I have decided. I have decided to follow Jesus. Amen. Yes, Lord. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Wala na atrasay. Amen. Padayon ta sa pagduko sa itong mga ulo. Sa di pa na ko tawgon si Pastor Jasper. Church, wa ko masayod sa imuhang kinabuhi. Pero isa lang ang tawag karon sa Ginoo nimo. Balik diha niya. Kung wa pa nimo nadawat si Christ, hinulsuli ang mga sala. Gitawag ka sa Ginoo sa usa ka walay katapusan na relasyon. Pastor Jasper, gihatag nako sa katapusan natin. Hindi mong ibalik ang ginawa ng istorya karon sa iyo. Itaas ang imo kamot. Isip ang mga natulog. Ikaw na nangungkot ka ng bangat sa Ginoo. Kung sumunod, upili na mo ang Christ. Hindi mag-ibalik ka mo. Ikaw gustong sunod sa Ginoo. Wala na itakasay. Amen. Itaas ang imo kamot. Amen. Sulod sa imong gitindugan, istorya nga ang pinausapan at mga apo. Amen. Ang mahal ka rin ikon, salamat sa mga akong pag-ibog makanan. Imong iula ang imong dugog, ipabaw sa cross.
tungod sa akong mga sakit. Sa Ginoo akong gipag-ali ang akong kasikas. Sa Ginoo ako ang magbuot-buot. Amen. Daghan ang mga rason na dili ako willing musunod sa imong kabubuton sa among ilan. Salamat sa imong tulong karong Ginoo. Sa istorya sa matagos na damo. Na ikaw na higugma ka na kung saan ka itong ang among pagkinabuhi. Kung saan ka hugaw ang among pagkalimot. Tumbang sa kadaghan sa dugo na nilagkayday sa imong lawas. Imong ihatag, imong pagpasayo. Kung sabay ang mulaton na hindi pa rin sunod sa imong magtulog. Amen. Ginoo, kung saan ang imong pakigistorya daw, ako nag-ampo. Himo ang tinuod sa mga sa kang kinabuhi. Musunod kami. Amen. Dili mo lingi sa kwarta. Dili mo lingi sa kalibutan. Dili mo lingi og mga tao. Dili mo lingi og mga influence. Kung dili mo tutok sa cross. Nga Amen. maipag-anan sa among mga pagtuo. Amen. Amen, Lord. Kung ano na karoy naka-decide na idawat ka niya. Idawat niya ang iyong pagpakamatay sa cross. Lord, gamita ang Tibantan Southern Baptist Church Yes, na Lord. magnatuto sa ilahang kalan. Amen. Dili sila maulaw, ginumudamog ka namo. Gamita ang ilang mga pastor na matutok sa ilang kalan. Amen. Dili sila maulaw dukol sa ilang mga pastor. Yes, Lord. Gamita ang ilang mga leaders sa iglesia. Dili sila maulaw at mamatutok sila. Mutubo, muhamtong, ug mabarog na ligon ug dili matarong. Kaya ikaw, nahigugma ka na. Amen. Busa Ginoo, silyuhi mong pulong ka. Ako nag-ampok sa pangalan ni Kristo Jesus. Himuha ang iyong balang Espiritu Santo. Mo pangulo, mo gila, mo puno sa matag sa kakasing-kasing. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Amen.